Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao, June 4, 2022. 2 p.m. guys, CB91, code is 504. 5 p.m. Mauna itong previous resulta, 234, code 681. 9 p.m. 458, code is 156. So, arita sa sit E. Kamu na lang mo sabot sa akong vlog ha. Kaya na akong tao kus bukid. Diri kus midilin. Sa balay sa kong igsoon. Ako tong giduaw. Nya. Ay kabalo naman taon mong lisod sa kayo nga. Di na kusad sila duawon. Mubalik na ko sa sa Dubai. Di na ko duawon. May ubuson niya. So. Mo ni ang sit E. Di ko magdugay og vlog mga guys ha, kay 9 taon ko diri lisod kay signal town kabalo mo 9 taon ko sa lugar na daplin town kay ang balay sa kong igsoon sa town lisod kay musagap og signal bisan nagdita ka. So kini siya nasayop mo kusuwat ani ang sit B nasuwat na ko diri kabalo na mo usahay mura na taning edad og 60 makalimuton. So sit E, sa sit E kuha mo diri sa 5 p.m. sa STL, sa sit E mo STL kuha mo diri sa 5 p.m. STL Visayas. Sa sit B 2 p.m. 3D diri kuha sit B. So Mindanao diri kuha sa STL Mindanao sit B 2 p.m. kay diri Visayas man 5 p.m. So mao ni akong sit E, sit C. So 3D diri mo kuha sa 9 p.m. ha diri. 9 p.m. 3D. Visayas naman sa STL diri mo kuha sa 2 p.m. sit C. Unya sa 5 p.m. at 2 p.m. 5 p.m. 3D diri mo kuha sa 041 diri mo kuha special old road sa maintain sa 2 p.m. ha kay diri man muna ko pakuon sa 9 p.m. sa sit C. So STL Mindanao Visayas diri mo kuha sa 9 p.m. Sige, ha sa 9 p.m. Ang Mindanao naman sa 5 p.m. diri kuha sa sit B. Mindanao. So mga guys, panalitan gani masayop ko sa kong pagistorya. Kanang masayop ko sa kong pagistorya gani. Kamu na lay sabuta kay naa ako sa bundok town. Na ako sa layo kanya dito sa kong igsoon dili sa ko ka video kay kadi ko ka-upload kay ang signal bisag nagdita ko lisod kay tanan. Perting lisura niya. Di ko ka patuyang dito og kuan. Kay ang signal lisod niya. Kanang manginaot unta ko yung kamo nga mudaog ta karon. Duha na ta kadlaw wa jud buga bisag basin karon ha. Basin karon ta mo buga ta wa ta kabalo sa panahon. So gahapon perting ligasas number no. Abi man ako mubuga tag tuok la kaning sultian ta bubaya. Kining gihatag sa akong amiga gahapon 706617. Ang akong gipatdan na kay akong gisindikato ang size gihimo na kog 9. Nagpusta ko ni 971 na nigawas 791 man. Nigawas. Pusta ko na 791 man nigawas. Nipusta pa kog 75 diri taw. Nagdali-dali kog pusta. Abi na kog mubuto. Nagdahom jud ko. So karon akong amiga, ang gihatag sa akong amiga ganiha o gabi i-text man siya nako kuan. Ang gihatag sa akong amiga gahapon di ba 706 nya 617 ang nigawas kay 791 di ba? Akong ipustahan gahapon guys is 971 ang nigawas 791. So
Perti dyan akong kuan na mga guys. Perti dyan akong mahaya. Pero saon man nga ni. Tabo naman ni. Mahay naman tato. Wala na. So, wala dyan ko ilaing papel. Ang kaning akong gigsuwatan karon kiri oh. Perting luuyan ako. Dyan ko ilaing papel. Dadarat taong kong pila kabuok. So, karon pila kabuk papel. Papalito na kong pagmangon. Kaya hantod ugma pa man ko diri sa kong igsuon good. Ugma pa ko sa buntag mo biyahe pa doong upon. Nakos Medellin. Nya. Nakos Medellin sa may pangani. Duol mig dagat. Duol kay mig dagat dara. Duol kay mig dagat nya. Ang akong giblagan in taon karon na ako diri sa Tapitaw. Diri rin taon ko nag-vlog kay ang bahalay sa kong igsoon dili man makakuha signal good. Lisod kayo. So, ang gihatag sa akong amiga gabi mao ning 703 i34 ha nya. Kining i34 daw 2 PM kani siya 9 PM old draw ning 703. Pero na ninyo kung patan ninyo. Wala man sa kugayngon nyo nga kanang kuha basta sa mga sa ganahan lang sa combination. So duha na ta kadlaw wala giniigo ang akong number pero ning gawas baya ang akong code atong isang adlaw di ba code dito ni gawas sa STL. So pasensya taon mo nga ako naingon ani kay simpre ning duo putang ko sa kong mga igsuon kay mo flight na lang ko ya di ko kaduaw na murag may ubuson niya ana man ginang sitwasyon di ba. So dagan salamat ninyo sa pag kuan nyo nakuha niya. Nagkita di ay minikuan ni Chito Master Chito Vlogs. Nagkita mi kanang si Beach Wertris ug si Jasper. Nakita mi dito taon ni duaw ko sa ilaha taon gabi nya. Kuan ka ng butan kay Chito believe ko batasan Chito makita man mo sa iyang naw nga butan siya. Believe ko. Wasa ko nagmahay nga niadto ko sila bisag ngit-ngit kay batasan ni Chito believe ko mayunta yatag sa kategoryan nga si Chito makakuha og 100 subscribers. So kamo diyan wa pa ta mo ka-subscribe Chito Master Chito. I-subscribe ni taon ninyo si Chito. Ihatag taon niyo ang 100 subscriber kay si Chito. Believe ko Chito. Ako wala man ko ikakuan pero ako nakita ni Chito nabasa na ko sa naong Chito buutan nga pagkatawo. So mga guys dinhi lang ta kuto ba kay ang kuan diri lisod kayo bitaw. Lisod kay signal. Kani siya mao naghatag sa ko amiga gabi gitext niya nako. Kani mao maning gahapon kung sa ganahan mo balik sa 706 aw balikin ninyo. So dinhi na lang ta kuto mga guys. Salamat ug dili na nabali ang akong vlog karon gahapon nabali man dito. Nabaliktad so ang tan-aw siguro nabaliktad sa siguro. So dinhi na ta kuto bye. Salamat. Mauli na ko og mas buntag siguro. Sunod buntag maayos na akong pag-vlog siguro sa number ha. Salamat. Bye.